So naata there way sa ilalong aning punong kahoy napi ba sa kandiri guys. Diri ako kay nagpabulkit kami sa among motor. Daplin manig basakan. So ang humay guys, namunga na. Hapit na anihon oh. Tambo kailangan kuan. Ilang punuan sa humay ah. Nindagan kay sili diri ah. Sili oh. Ay sili dagan kay bunga pero gagmay kay siya. Iya kay kuan. Atadaplin aning basakan. Lami kayong hangin guys. Fresh na fresh. Hangin pa ini na. Pero init kay diri sa kuan ano ah. Mangawat aning sili. Hangin sili oh. Wala man itag iya diri guys.